the Japanese attackers break through. Dili layo sa isla sa Hibusong, sakop sa Dinagat Island, nahitabo ang giyera sa mga battleship ni adtong Oktubre 24 hangtod 25, 1944, tali Hapon ug Amerikano. Binayluay sa bala, barko sa barko. Pinakadakong giyera sa dagat kung basihan ang ihap sa daghang warship nga nagyera og nangaunlod. 200,000 ka personahe sa mga Hapon ug sa Amerikano ang sakay sa mga barko nga nag-agbat, nagkatag sa distansya nga 500 kilometro sa dagat sa Surigao. Brief for the Philippine Navy. We had a representative Commander Kuna. Sa ika-67 ka tuig nga pagbalik lantaw, naghalad og mga bulak alang sa mga sundalo Hapon man ug sa Amerikano nga maisugong nihimo sa ilang katungdanan. Nagpahanungod sab og bulak sa dagat paghandom sa mga nakalas. All generations from the youngest to the older generation as well, and to be able to pass that message and share that message and to participate in that message with all of those generations was very humbling. Naghalad og bulak sa kampo kaniadto sa mga Hapon nga karon naa nahimutang sulod sa eskwelahan sa Surigao National High School. Yes, 67年前、Surigao battle nga. Gihandom ang pagsakripisyo sa sobra sa 500 kasundalong Hapon nga gikremate dinhi human namatay sa giyera. Nearby municipalities. Yes. In fact, I mentioned here Higakit. Okay. So when these soldiers died during the battle, during the encounter with the Filipino guerrillas, so they had to take all these dead bodies during night time. Okay, so they were brought in and were burned in this site. Ang pait daw nga leksyong naantiguhan sa giyera mao ang epekto sa mga tao nga walay partisipasyon og sa gihimong paghandom, gipangandoy nga maulian na sa dayon ang mga samad ug mas mulig-on pa ang relasyon nga kaniadto nagpinatyanay sa giyera. Rog Kultura, Patrol sa Caraga.